Marcos Kapitulo 12. Og misugod siya sa pagsulti kanila sa mga sambingay. Usa ka tawo nagtanom og para sa usa ka parasan. Og kini gikural niya. Og iyang gipakalutan alang sa usa ka giukan. Og gipatindugan og usa ka turi. Og gipaabangan niya sa mga mag-uuma. Og milangyaw siya sa laing yuta. Og sa tingbunga, gipaadtuan niya og usa ka ulipon ang mga mag-uuma. Aron siya makadawat gikan sa mga mag-uuma og mga bunga sa parasan. Og ilang gidakop siya og gihampak. Og gipapauli nga walay dala. Og iyang gipasuguan pag-usab sila og lain nga ulipon. Og kini gibato nila. Og gisamaran sa ulo. Og gipapauli nga gipakaulawan. Og nagsugo siya pag-usab og lain og kini ilang gipatay. Og may uban pang daghan. Ang uban kanila gipanghampak og ang uban gipamatay. May usa pang nahibilin, anak nga hinigugma. Sa katapusan iyang gipaadto kini kanila nga nagaingon. Ilang pagatahoron ang akong anak. Apan kadtong mga mag-uuma nasigingon sa ilang kaugalingon. Kini mao ang sumusunod. Umari kamo, pation ta siya. Og maato ang panulundon. Og ilang gidakop siya, og gipatay. Og gitambog nila sa gawas sa parasan. Busa, unsa ang pagabuhaton sa tag-iya sa parasan? Moanhi og pagalaglagon niya ang mga mag-uuma. Og igahatag ang parasan sa uban. Wala ba kamo makabasa bisan ni ini nga kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kini nahimong bato sa pamag-ang. Kini nagagikan sa Ginoo og makapahibulong sa atong mga mata og na nagpaninguha sila sa pagdakop kaniya og nangahadlok sila sa panon sa katawhan kay gisabot nila nga siya nagsulti sa sambingay batok kanila og sila mibiya kaniya og nanlakaw og sila nagpadala ngadto kaniya og pila sa mga Fariseo og sa mga Herodianhon. Aron sa ilang pakigsulti, mabitik siya. Og sa na nagpangabot sila, miingon kaniya, magtutudlo, hingbaluan namo nga ikaw maminatudon. Og nga ikaw, walay pagtagad bisan kang kinsa. Kay wala mo pagatanawa ang pamayhon sa mga tawo. Kundili sa pagkamatuod, ikaw nagatudlo sa dalan sa Dios. O yun ba sa kasuguan ang paghatag og buhis kang Sisar? Kundili, muhatag ba kami? Kundili muhatag. Apan siya, sa hingbaluan niya ang ilang pagkasalingkapaw, niingon kanila, nganong ginatintal ninyo ako, dadin ninyo ako og usa ka denaryo, aron akong makita, og ilang gidadaan siya. Og siya nag-ingon kanila, kang kinsa kining dagway, og kining sinulat, og sila na nag-ingon kaniya, kang Sisar. Og si Jesus miingon kanila, magbayad kamo kang Sisar, sa iya ni Sisar, og sa Dios, sa iya sa Dios. Og nanghibulong sila pag-ayo kaniya, og miduol kaniya ang mga Saduseyo nga nagaingon nga walay pagkabanhaw. Og sila na nagpangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo, gisulat ni Moises kanamo, kung mamatay ang igsuon nga lalaki ni bisan kinsa og mahabilin ang iyang asawa og walay anak, pangasawon sa iyang igsuon ang asawa niya og magabangon sa kaliwatan sa iyang igsuon. May 7 ka managsuon nga lalaki og ang panganay ng asawa og namatay sa wala makabilin og liwat. Og ang ikaduha ng asawa kaniya og namatay. Og siya wala usab makabilin og liwat, og ang ikatulo sa mao usab nga kaagi, og ang ikapito wala makabilin og liwat. Sa katapusan sa tanan, namatay usab ang babayi. Sa pagkabanhaw, kinsa kanila ang makaasawa kaniya, kay ang 7 nakabaton kaniya, ingon nga asawa. Si Jesus miingon kanila, dili ba maoy hinungdan sa inyong pagkasayop? Ang wala ninyo paghibalo sa mga kasulatan, bisan sa gahom sa Dios,
Kay kung sila mga banhaw sa mga minatay, dili sila makapangasawa, bisan makapamana. Kundili ingon sila sa mga manulunda sa langit, apan mahitungod sa mga nangamatay, nga sila pagabanhawon. Wala ba ninyo hibasahi sa basahon ni Moises kung unsa ang gisulti kaniya sa Dios sa sapinit nga nagaingon, ako mao ang Dios ni Abraham, og ang Dios ni Isaac, og ang Dios ni Jacob? Siya dili ang Dios sa mga minatay, kundili Dios sa mga buhi. Nangasayop kamo og dako, og miduol ang usa sa mga iskriba, og nakadungog sa ilang panaglantugi, og sa ilang pagkahibalo nga maayo ang iyang pagtubag kanila, nangutana kaniya, unsang sugua ang una sa tanan? Si Jesus mitubag, ang nahauna sa tanang sugo mao, magpatalinghog ka Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usa lamang. Og higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, og sa bug-os mong kalag, og sa bug-os mong huna-huna, og sa bug-os mong kusog. Kini mao ang nahaunang sugo. Ang ikaduha mao kini, higugmaon mo ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Walay laing sugo nga labaw pa kay niini kanila, og miingon kaniya ang iskriba. Magtutudlo, sa pagkamatuod matarong ang imong giingon nga siya usara, og walay lain gawas kaniya, og ang paghigugma kaniya sa bug-os nga kasing-kasing, og sa bug-os nga huna-huna, og sa bug-os nga kalag, og sa bug-os nga kusog, og ang paghigugma sa isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Labaw pa kay sa tanan tibuok nga halad nga sinunog og mga halad. Og sa pagkakita ni Jesus nga mitubag siya nga maalamon, siya miingon kaniya, dili ikaw halayo sa gingharian sa Dios, og sukad ni adto wala nay bisan kinsa nga nangahas sa pagpangutana kaniya. Og si Jesus mitubag og miingon sa diha nga nagpanudlo siya sa templo. Nganong nagaingon ang mga iskriba nga si Kristo mao ang anak ni David. Si David sa iyang kaugalingon miingon pinaagi sa Espiritu Santo. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod nga ikabutang ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Si David sa iyang kaugalingon nagangalan kaniya nga Ginoo, og sa unsa nga naanak niya. Og ang panon sa katawhan sa mga tawo nagapatalinghog kaniya nga malipayon. Og sa iyang pagtudlo miingon siya, magmatngon kamo sa mga iskriba nga mahigugmang maglakaw sinulob ang bisting tag-as, og sa mga pag-abi-abi sa mga baligyaanan, og sa mga nahaunang lingkuranan sa mga sinagoga, og sa mga nahaunang lingkuranan sa mga kumbira. Sila nga nagalamoy sa mga balay sa mga balo nga babaye, og sa usa ka pasangil nagabuhat og tag-as nga mga pangadjion. Kini sila magadawat og labing dako nga pagkahinukman sa silot, og milingkod si Jesus sa atbang sa panudlanan sa salapi, og nagatan-aw siya kung giunsa sa panon sa katawhan paghulog og salapi sa panudlanan, og daghan sa mga dato nga nagahulog og daghan. Og may miabot nga usa ka kabus nga babayeng balo, og mihulog og duha ka lipta, nga mao ang usa ka kwadrante. Og iyang gitawag kaniya ang mga tinun-an, og miingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, kining kabus nga babayeng balo, mihulog og labaw pa ni adtong tanan nga naghulog sa panudlanan. Kay silang tanan naghulog sa kapin sa ilang kahimtang, apan kini sa iyang kawaladon, mihulog sa tanang diha kaniya, hangtod ngani ang iyang panginabuhi.